gusto na lang yun og dali ang generation na to karon. Dali kayo sila mo give up, daghan nag options, daghan nag opportunities, strategy pong tapulan. We have to change that mindset. Life is hard, so we have to be tough. It's not because you're young na naa kay luxury to take time. Mo lang yun na ang realidad. For you to earn, you need to execute. Welcome to Story ang Kinabuhi, wherein we talk about life, career, relationships, ug uban pa. Kani nga episode na adyo ko'y ganahan i-raise up no nga topic wherein ang mga estudyante karon gusto makakwarta pero perting tapulan na. Mo agree ka na, boss? Karon man gud ato ang batan-on karon, ang generation karon ba? Dili ganahag lisod ana gani. Ay. Yung sa untang na door ng kinabuhi lisod man. No, I have a lot of audience yun. I have a lot of followers. Muingon gud sila how unsaon pagkakita, what job to take, what business to start, mga ingana nga questions, no? As a student, how can I get a job? As a student, how can I start a business? Ingana, daghan kayo sila, boss, as in daghan kayo. But not all are willing to put in the effort, no? Not all are willing to learn. And that is a very big problem. Kaya nowadays, manggod, we are living in a fast-paced world, no? Nga daghan kitag mga gusto, daghan kitag mga pangarap, pero mo lagi gusto po og dali. And there is no such thing as easy money. Good. Ganahan ka mo earn og what? 6 digits. Ganahan kag dali. Not here. No, not here. Na ang nakalahi lang ko doon, boss. I-compare ko na mo ang generation karon. Asay mas dali makakwarta? Karon nga generation or katong sa unang panahon? Karon panahon na kay syempre karon there are a lot of options, di ba? To earn money. You can be a virtual assistant, give services, you can sell online. Maski daghang options karon, dili na ingon na sayon rasan na siya. Dili. In everything naagid siya proseso. So kailangan gyud na ato ang new generation karon mga batan-o na kailangan gyud na muagi ta ang kalisod. Kani mo kung kalisod, mo ni mo hulma sa ato ang future. Para nako, boss, tinuod gina nga maagi tag kalisod. Pero truth be told lang gyud, sa amo ang generation karon, almost everything is easy na lang gani compared sa una. Sa unang panahon na kailangan pa ka mo tanaw sa newspaper para makatrabaho ka. Para maka-part-time ka, kailangan pa ka mo tanaw sa newspaper. Nowadays, pwede na lang ka mo, what? Pwede ka mag-copywriter, pwede ka mag-virtual assistant, pwede ka mag-appointment setter, and many other online jobs nga mga dagko pag yun nagkita. How to learn, di ba? Na YouTube, na Google, there are a lot of articles out there. Pero, grabe, to take what? To take a month of learning sa kaning nga field or kaning nga niche para nimo lisod na. Come on. Sa una, man gani kay grabe ka lisod. Sa una, very lisod yun kay itong makadungog ko sa akong mga ate nga, di ba, kailangan pa ka mo tanog newspaper lagi para basic part-time lang. Sa una po, kay wala pa ng virtual assistant, wala pa ng mga online jobs, mag-call center, mag-code-code, may it be mag-barista, mag-gasoline ka ng pump boy or pump girl, or ka ng cashier. Daghan kayong pamaagi sa una, ana, lisod siya. Pero compared karon, just kadaghan ng opportunities karon. Makaingon gyud ko nga wala gyud enough nga excuse nga dili ka maka-start. Even na kay phone, na kay wifi or na kay data, pwede na ka maka-earnoy. Ang imuha lang kay imong kat-unon. Dili kay magsigi kag Facebook or TikTok sa YouTube. Ikaw, boss, unsa man imong thoughts ana karon? I think sa pag-effort sa pag-cut-on, usapon na siya. Kay tungod sa kapaspas karon na daghang kitag options, ang kulang na lang yun is for you to really put your dedication sa pag-cut-on sa kanang gusto nimo na service or niche or asa ka mo earn og kwarta, di ba? If dili paging kaganahan ana, ayaw na lang. Kaya unsa unta man na nasa amoa ganing time gani. Wala pa ba ng virtual assistant that used to be call center. Na magyapon ron. But I think that's the new call center. Kay services na work from home ka. Sa mo ang panahon, medyo medyo dili pa kay available na mga na. Karon na noon na daghang options, there is no reason na dili ka makakwarta. So kung karong generation karon or karon na mga options karon, di pa gani ka maka-earn og kwarta, ambot na lang yan. Imuha lagi nang sa. Imuha lagi nang sa. Kani boss, unsa imuha ang thought ana, let's say kanang ganahan ko maka-earn og kwarta as a student. Job lang or side hustle, no? May it be a business. Pero muingon sila nga lisod man. Mo tan-aw pa day kog kanang daghang videos di ay. Correct. Unsa man imong thoughts ana? Di mo lagi na tanang butang kailangan mo na siya kat-on. No matter unsa pa na siya kasayon. Diba kay for you to earn from something and for you to be good at it, you have to suck at it first. Yes. But if you're not willing to suck at it, if you're not willing to be bad at it, how do you expect to learn? Diba?
Saan mo pagkat-on? The first instance lang nalisod kay napaka-i-learn na course. Di na ka kapuyan niya may pag-atunan ako sa balay, magbuhat na lang kog alawan sa akong mama. Na, patay. Di ba? Disod na siya because we have to change that mindset. Why? Life is hard. So we have to be tough. Sa to mangod karon no, we have a lot of options. Kita, I am only a Gen Z. I am only 21 years old. Patuna-huna 17 years old pa lang ko. Search engine optimization, copywriter na ko online. And I was already earning 50,000, 60,000. Ingana nga amounts. It's because ako siyang gi-learn. And to tell you, Anabos, no, di ko makaingon nga kanang grabe to akong kaagi. Ano man, I only had to watch, let's say, ingon tag 10 or 20 ka YouTube videos on how to be a copywriter. And then, kanang create a profile, no? Just have your valid ID, and then, you apply jobs there. Ingon ta nga kanang, nakoy mga gipangtuluan, boss, on how to get what I did. And then, nota kong giingon nga, mo apply ka og 20 ka buok per day so that you will have more chances of winning para makatrabaho ka na imong hire nimo. Yan ako'y mga friends, mingon nga, 20 per day, daghan na nang applyan, oy. La, imagine na, maglingkod ra ka na, ha? Maglingkod ra ka na, ha? Mag-apply ka, 20 karon, 20 na pud ugma. The more, the better. More chances of winning makatrabaho ka. Nya nanay mo ingon nga kuya na ang uban gani sa una kailangan pa mo adto sa building mismo para i-interview para mang-apply kana gani maglingkod ta. So kana gani bossing ana ba? Mura gani gusto na lang gyud og dali ang generation nato karon. Dali kayo sila mo give up, daghan nag options, dali pa gyud mo give up. Daghan nag opportunities, strategy pong tapulan. Lahi kayo ang ato ang generation boss no. Sa inyo ha, pang mga ingana nga mga cases. Sa inyo ang generation makabantay ka nga mas resilient in your generation kumpara sa mo. Yes, maka-agree ko na resilient me. Okay. Again, there weren't a lot of options. No? Like for example, ako, pagpangita na kong trabaho, it was at a job fair. Diba? So, karon, I used to work in a bank and job fair siya. Karon, you can already see it online. Diba? Daghang kay mga trabaho na available online. Now, if you think about it, tungod kay daghan kayong available options karon, we also have to think na sa amo-among kanang time, like for example, traditional way of looking for jobs and earning money. If ibutang mi karon sa generation karon, which is karon, ako ma-amaze gani ko na I was able to talk to a school. Most of the students nagtrabaho na sila as BA. Pagkaton po na ako doon na kasi trabaho sa BA ba? Nakaingon ko na, basi pwede sa siguro ko ani? Ano ba? Kay para nako all the options karon na available, I want to explore it. Kaysa una wala man na sa ako so ngano man na ng mga batanon karon, they're not exploring everything na pwedeng mabuhat na maka-earn sila kwarta. Tungod pud guro sa kamubo sa attention span sa mga tao karon no sa social media nga gipatay nga to ang attention span. Magkalisod lang gani gamay ingon ta nga kanang naay lacking requirement baron para sa imong online job. Mo quit na dayon ka. Kay ba baga boss nga even karon pwede ra ka mag-answer og kanang mga surveys diha and then maka-earn na ka let's say what $5, $10. Answer ra kag survey, syaro naman sad if di ka ganag trabaho na kana pag-answer ra mga survey diha and as in daghan jud kay opportunities boss. Even kanang mga let's say if ka familiar ka boss na ay kanang mag-earn ka baron og crypto, ang imong buhaton lang jud is gamiton nimo ang instead of using Google Chrome, gamiton nimo nga crypto nga browser and then by using that browser maka-earn na ka og crypto. Mga daghan kay opportunities ba, daghan jud kay opportunities pero perte lang yung tapulanas mga batanon karon. Lisod kayo sa mga ingana boss ba nga kana ganing daghan na kay opportunities, ang imuha na lang gid is pag-learn ug paglihok. So again, I'd like to bring out the saying it is in the hard things that we do not want to do that gives out the best result. Pero honestly saying, di jud ko makaingon nga lisod kaayo ni atong mga pangbuhaton sa ato ang mga opportunities karon. Kaya again, compared sa una, kailangan physically mulihok para lang makakwarta ka, para lang makatrabaho kag part-time, di ba? Even lang a barista, kanang cashier or kanang mag-security guard, very lisod na siya sa una applyan kay kanang magbalin-balin pa ka mo biyahe pa ka karon kay pwede na lang ka mo chat sa kumpanya, di ba? Mo chat na lang ka and then mo adto lang ka for the interview na lang kay na submit na requirements. Nakalahi lang jud karon mas no, kabantay ka tong viral nga post. Naay viral post karon nga estudyante siya and then ni-chat siya sa iyang mama nga ma kanang muundang na lang kog eskwela kay para kay low na kayo atong finances nga ana galisod na ta. And then ang caption ato sa ga-share ato niya na siya nga there's something wrong about this post kay nga naman kato siya nga specifically ga-share sa ilahang time if maglisod man gani
ta kanang dili na ta makapadayog eskwela due to finances. Kung sa buhaton nimo, part-time ka, mag-part-time job ba karon or mag-side hustle kag business. So kana gani sa ilaha, ma-shock sila bang lo. Okay na lang din na karon nga kanang dili ka eskwela kay tungod sa inyong finances, mundang na lang ka. Kana boss, unsay imong thoughts ato boss nga katong nga post? Kato na post, syempre, lisod man gud mo gani nang giingon na ang kabataan man gud karon, kung naay kalisod dali na lang kayo mag-give up. Especially tanawa gud, ngano ka dili na lang gitabangan ang mama to earn. Na naama kay kamot na kay tiil. Kaniha to all our viewers listening. If you are in that kind of situation na murag dali ra kay kamuhunong kun nay kalisod, ani reference niha, and I think ang pagkatapulan intergenerational na siya. Sample ha, kita mo ang tiglimos na askarsada. Usahay makita, okay ra ng limos ha, na ka na maglisog lakaw. Usahay makita ta, mulimos na mas nindot magporma kaysa nato. Pero namang limos, ngano man na, lupigan pa siya magsuri-suroy sa mga lugar na mangitag putaw kay itimbang. Ganahan mo maing anak mo, di ba? Ngano man na ingon anak be? So ang tapulan, nagkasamot siya karon. So don't let it be the trademark sa inyong generation karon. Kana pa lang na thought, di ba? Na naago kay kamot, na kay tiil, na kay ba ngano man gyud na dili man ta manglihok. Oh, mo agree gyud ko na gyud nga sa kadaghang opportunities karon nagkatapulan naman noon mo, di ba? Wait kay magainomdam gyud ko sa una nga events akong mga sisters kay kana ganing mag call center para maka-earn. Karon kay dili na necessary boss nga mag call center ka to earn kay na may other online opportunities. Di ba? Being a call center napagani na time, di ba? Kanang kadlaw to morning or whatever your shift is. Karon na mga gitawag nato nga freelance. So you can be a student at this time and then nakay extra hours mo na imuhang work time sa freelance nimo. So kadaghan nag opportunities karon nga para maka-earn ka. It's just that ang uban lang gyud moingon jud sila boss nga estudyante man ko, iguman ako kay estudyante, kapoy man, kapoy na. Kapoy na daw, na burnt out na. Di mo lagi, it's in the hard things that we do not want to do that gives out the best results. Gusto ka makakwarta nga estudyante ka after sa imong free time, pero gikapoy na ka, trabaho ka, side hustle ka. Mo lang yun na ang realidad. For you to earn, you need to execute. Wala, ganan lang ka, kanang mo trabaho ka, kanang relax kay ka, kanang nakay free time, or before mag-class ron sa lisod na. Huwagi kita og kalisod. Okay? Dapat dili na nato i-normalize nga abi gikapoy ta, di na lang ta mo earn, di na lang ta mo lihok. Diba boss, ikaw? Kasi na kay last few words before mo enta sa episode. Sige, to all our viewers listening to us na estudyante, it's not because you're young na naa kay luxury to take time. Dili. Okay, why? Because ang oras di man nato makontrol. Okay? Di nato na makontrol ang oras. So meaning nagdagan, the clock is ticking. It doesn't mean that you're young na dili ka all out. Ako mong gudor, I'm an all out type of person. So when I'm obsessed with something, all out ko. Life is too short to not give your all sa kabutang na gusto nimo, diba? Muburo yung kinabuhi. Do you want to live your life in regret na sayang 5 years ago ako tani nabuhat or 10 years ago ako tani nabuhat. Naagyud sa huli ang pagbasol ba ana gani. So I hope na you do not let that happen to you. Use the resources, start wherever you are right now. Okay, you don't need a special event in your life to make something out of something. Now, we would also like to know your thoughts, no? Dito, you feel free to comment in the comment section. Type there kung unsay mo ang thoughts about sa mga estudyante karon nga gusto makakarta pero perting tapolana. And if you are a millennial or a generation nga ahead na mo, we would also like to hear your thoughts about sa kani among topic karon. So let us know in the comment section and then we will see you on the next episode. Bye!